and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Og ihatag ka na ko. Oh, pagitaon ako si Butoy. Ayaw lagpat niya si Daddy Jimmy. Maluoy ka sando. Ayaw pasakiti ang akong amahan. Good. Mga hayop mo. Mga hayop! Hidup! Di ba? Inutil ka na. Mayong imong gibuhat, Sindo. Good. Huwag yun magduda si Moana. Mako na yun ang misteryosong lana. Boss, kwarta na. Huwag ko magtuo nga mabuhat mo kini, Sir Jimmy. Pero dili ka mo lampos. Dili ka mo lampos. Kana ang pagtuo mo. Pero hapit na kumulampos, Sindo. Ilabi na nga makuha na ni Moana ang misteryosong lana. Og kamo si Simeon? Pamatyon ko kamo! Hain si man ni Simeon. O sa iyong gibuhat kaniha. Mag-abot nagyapon mo og magdungan mo nga ilubong kong buhi. Unsa? Natuwa na nga ko mga sinuhulan. Pagitao na dila si Butoy. Dili ka magkapaliw ka na ako, Butoy. Dili. Dali ka nang masakpan. Ilabi na gamito nimo ang lana sa pagpanambal. Sigurado ako nga manambal ka gyud aron ka makakwarta. O diha kung ikaw masakpan kung asa ka karon magtago, Butoy. Dahil sa yung naroon mo sa mga panghitabo, ha? Tuwa si Sindo sa imong mahan. Tuwa ni Sir Jimmy. Ambot Butoy. Naglibog pa ko. Kamao yun, ha? Believe yun ko. Nagtuo siguro siya nga makontak ko ni mo. O baka, ha? Ako mo imong kontak ni mo. Mao ang imong mahan ron ang iyang gamit nga kuan bang murag panghitaon ako ba? Ha? Panghitaon ko kay para tungod sa imong mahan o makuha niya ang misteryosong lana. Ganong ingon hindi ka salbahe si Sendo Butoy. Mutlak. Oy, hala, kinsa ka na nanawag sa cellphone naman na, oh? Si Steph, Tubagon ako. O, sige. Hello, BFF. BFF, kumusta ka na? Hain ka ron? Okay lang ko. O, ni ako sa akong rest house, BFF. Oh, sa Bohol? No. Basta ni ako sa akong rest house. BFF, dito ko sa inyo. Wa si daddy ni mo. Duhan ako no kaadlaw nga, wa mo uli. Nabala ka na maganito yung mga maid, hain ako no mo. BFF. BFF si Daddy. Gikidnap sa mga sakop ni Sendo, BFF. Unsa? Mao ka na. Tuwa sa mga kamot ni Sendo si Daddy, Jimmy. Pero nga naman, nga nagkikidnapan siya. Tungod sa laan nga tuwa ni Butoy, BFF. Oh, tuod, si Butoy, hain naman ka siya ron. Ni Asa. Hello, BFF? Unsa tagisulti mo? Wa, BFF. Matod ko, niara tingali siya sa palibot. Nagtago. Nahadlok nga makitaan siya sa mga nanghita niya tungod sa misteryosong lana, BFF. Maugid, BFF. Kay matod para ba sa imong mga sakop dito sa inyo? Doon ako ni manawag sa telepono ninyo. Mangutana hain ko no ka, si daddy ni mo. Unsa? BFF, doon na di ko isulti ni mo. Importante kaayo ni, nga imo wasayran. Unsa ka na, BFF? Mas maayo pa siguro magkita ta, BFF. Ano magkasulti tag maayo? BFF, sige na. Magsulti ta, magkita ta. Pasaylo ako, BFF. Pero, di na ta magkita sa pagkakaroon.
Saman day. Giyo palagi ni mo. Si Daddy. Siya ang importante ron, Butoy. Basinugod sa ilang buhaton kang Daddy. Nga, unsa man. Imong tawagan to imong igagaw nga kuan. Na ibabae in town, ha? Unsa man. Aron patabang ka niya. Sa NBI, Butoy. Gusto dood. Sige, akong tawagan. Boss, kumpirmado. Tuwa sa norte si Simeon. Mau ba rani Batboy budo mo, ha? Ano, boss? Tuwa na siya rest house tuwa sa beach. Tuwa siya karon dito sa tuwa siya tubagdago. O doon na siya private security ang armado. Way kumpiyansa ang animal da. Katong tiguang, ngayang gidagit. Kumusta naman, Rani Boy, ha? Tuwa na, kauli na sila. Mayo. Kinanglan nga makita na to kung asa nagtago si Butoy. Karon makuha na to ang misteryosong lana. Okay, boss. Maningkamot sa ako masakop. Nga matultulan na mo kung asa magtago ka itong Butoy. Sa labing daling panahon. Maningkamotan na mo, boss. O si Simeon, panid ilang ang iyang naimutangan karon, Rani Boy. Nagkasiguro ko nga doon na siya giplano aron mabalikan niya ang misteryosong lana. Nakatuog in town si Daymoana. Naunsa naman ay. Si Baysindo ba Mr. Mine ito Pero siya yun ka. Posible yun kayo posible kayo. Pero nabati maguna ako, nadungog na ako ang ilang pasulti mo, ana. Gusto kong tawagan ako siya sa iyang cellphone. Gusto. Pero, madlo ko nga. Maupis akong cellphone. Tingali, manawag na sa by Simeon. Ay, lukabi na ko, ani, oy. Kuyawan ko, aning mayo na. Paitan, kinabuhi, oy. Day mo na. Day mo na. Mata, day. Mata, day. Day mo na. Uy, mata, uy. Mata. Butoy. Day. Imo cellphone, doon na nanawag. Si Sendo. Hello? Sendo? Dili na si Bosindo. Pusta na. Huwag ka pa'y balita ni Butoy. Wa pag yun lagi. Di ko makontak ang iyong number. Si Daddy, kumusta ang akong amahan? Anak, Moana, tabangi ko. Dad? Panawag ko pag-usap ni mo. Kung kinahanglan nga doon na nagayustong tubag kung asan na mo makita si Butoy. Kaya kung dili, putlan na mo sa liog kining imong amahan. Ayaw na ninyo buhat na maluoy ka. Hello? Ay, unsan man, ha? Unsan man, ha? Ginoo ko, Butoy. Butoy yun si buhato na to, Butoy. Ano lagi nga naman? Kung di ko makahatag og impormasyon nila, kung asa ka magtago, putla nilang liog ang akong amahan. Ayay ka. Butoy yun siya itong buhaton. Kung saman, Butoy? Ako'y bahala. Sige. Musugot ako nga. Ihatag na ko nila ang... Unsa? Oo, day mo na. Bugti lang sa kaluwasan sa imong aman. Ihatag lang ako ilang ipangayo. Tinuod ka, Butoy? Tawagi sila. Ingna nga, nagkita ta. O, naanan mo ang misteryoso lana. Importante nga, way kinabuhi magkalasay. O di mamatay mong mahan. Mau ba? Nagkita ni kuno sila ni Butoy, ha? O yan po, boss. O manawag ko nag-usap kaniya si Butoy kung asa ko sila makita. Good! Yes! Very good, Rani Bad Boy, budo mo. Nakadungog ka, Sendo! Magpakita na si Butoy! O sa dili madugay, mako na ang lana nga dugay ko nang ipanghandoy nga mako. Ang misteryosong lana. Mga salbahis, buhaton lang yun ang tanan. Aron maangko nila ang ilang kalampusan, pinaagis sa hiwing binuhatan.
Hay naman to si Butoy. Ingon siya nga dali ra siya. Pero nadukay man. Ay, Ginoo ko. Wa na gid mi laing paagi nga nahunaw-naan. Amo na lang gid ihatag ang jar nga puno sa misteryosong lana. Bugti sa kaluwasan ni Daddy Jimmy. Hayop ka, Sendo. Daotan ka. Dako kayo ako pagtuo nga buutan ka. Mahal ko kayo ikaw o gani. Gani kisurrender ko na ang akong pagkababae ni mo. Tungod kay mahal ti ka. Mayor gid nga wa mo kini ang kuna. Kadako tingali sa kong pagbahay ilabi nagbunga pa ni. Kinsa man ang nalawag. Number man. Tubagon ako. Hello? Kinsa ni? Moana. Simeon? Simeon, ikaw ni? Yes, Moana. Ako kining. Kumusta ka na? Nganong nalawag ka? Ikan ko sa inyo, kuha ang imong amahan. Maunanawag ko dito. Oh. Pagkawag ko magdahong nga dautan ba diya ang akong manghod nga si Sindo. Simeon? Laki pa ko nga yung igsoon kita giti, kipasakitan. Halos patyon pa ko niya. Nung napakuha niya ang garapon nga gisuglan ko sa lana. May nalagkani nga buutan ang Ginoo. Gitabangan ako nga makaikyas pinagiso sa katiguang nga hapit ko yun mapatay araw lang ko makaikyas. Unsa? Paminaw mo anang. Ingon ini na itabo. Kung nga nung nakaikyas ako. Mao ka nang naitabo mo anang. Simeon, Buutan kayong Diyos, iya kong gitabangan nga makaikyas ako. Maong karon gipangita ko si Butoy. Kay gusto ko nga kuhaon gikan kaniya ang misteryosong lana nga tuwa kaniya. Nakasiguro ako nga si Butoy kalyado ni Sindo. Pero nitradoy siya kang Sindo tungod sa misteryosong lanang. Unsa? Mao ka na. Nakuha ako pagtunga si Butoy ang spy ni Sindo. Day, day mo na. Day, nakapalit ako. Kinsa to mo anak. Tingog ka to ni Butoy. Ito na kay kasulti cellphone ni mo. Butoy, Ah, tug-ani ko sa tinuod. mo na. Gikuha mo ko na ni mo kutsilyo, day. Sultii ko. Kaalyado ka ba yun ni Sendo? Sultii ko, Butoy. Kaalyado ka ba yun ni Sendo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!